Unya, niingon si Jesus sa iyang mga tinun-an. Mao kini hinungdan nga nag-ingon ako kaninyo. Ayaw kamo kamalaka sa inyong kanon nga inyong gikinahanglan aron kamo mabuhi. Umahitungod sa sapot nga inyong gikinahanglan alang sa inyong lawas. Kay ang kinabuhi mas hinungdanon pa kaayo kaysa kalanon, ug ang lawas mas hinungdanon pa kaayo kaysa sapot. Tanawa ang mga uwak, wala sila magsugas ni mag-ani, wala sila'y tigumanan o kamalig, apan ang Diyos nagpakaon kanila. Labaw pa kamo kaayo dili kaysa mga langgam. Kinsa ba kaninyo ang makapataas sa iyang kinabuhi, pinaagi sa pagkabalaka, mahitungod niini. Kung dili kamo magkadumala, bisan ninindag may butang, nganong mabalaka man kamo sa ubang mga butang. Tanawa giun sa pagtubok sa ihalas ng mga kabulakan. Wala sila magbudlay o maghabol alang sa ilang kaugalingon. Apan sultihan ko kamo nga bisan si Solomon nga dakop na kaayo, walay sapot nga ingon katahog sa usa niini.